Sa ngalan, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. maigsuon uban ni santos nga misa, gihalad nato ang tanan natong pahanungdan. Karon sa adlaw, gisaulog nato ang dumanan sa pagka inahan sa simbahan sa mga Birhen Maria, Mary, the Mother of the Church. Aron mahimo kitang takos sa paghalad, ato karon hinulusulan ang ato masala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagawon sa tanan ug kanyo maigsuon nga nakalapas sa dako yamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kilalang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na muya ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kanyo maigsuon, anyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan da kita sa Dios nga makagagawon sa tanan ug pasayloon sa atong masala. Daron da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Magampo kita. Ginoong Jesus, imong gipili nga takos, nimong pulianan ang ulay nga tiyan sa mahal nga Birhen Maria. Nagahangyo kami nga gumikan sa iyang panalipod, maglipay kami nga musalmot sa iyang pangilin. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Genesis. Apan ang lalaki, gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, o giabot ako kahadlok, o bitago ako, kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka, nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babay nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios tangutana sa babay, nganong kibuhat mo man kini? Ang papay mitubag, gilansisan ako sa bitin, bosa mikaon ako niini. Og ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon, magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babay. Mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat
og ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Diyos labing halangdon nagdaig kanimo. Nagpanalangin siya kanimo labaw sa tanang babay sa yuta. Pagkatakos daygon ang Ginoong Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang imong pagsalig sa Diyos, dili gayud ikalimtan nila na nagatugan sa gahom sa Diyos. Ang Diyos maghatag unta kanimo sa walay kinatuban nga dungog tungod sa imong nabuhay. Magaganti unta siya kanimo sa mga panalangin tungod kay nagpabilin ikaw nga magtinudanon kaniya. Ug wala magduwa-duwa sa pagtan sa imong kinabuhi. Ang pagpalingkawan sa pagdawdaw sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Malindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sa mala ni Juan. Himayaw ikaw, o Ginoo. Duol sa krus na Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang igsuon sa inahan si Maria nga asawa ni Cleophas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa inahan o sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa inahan, "Babay, siya
ang imong anak. Unya mingon siya sa tinunan, siya ang imong inahan. Sukad niadto gidala sa tinunan si Maria aw didto na mopuyo sa iyang balay. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tuman na ug anong pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug gitunlob nila ang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw sa Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya miduko siya ug namatay. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mabitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlong igpapahulay. Kay ang umaabot nga adlong igpapahulay balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mabitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban ka Hesus. Apan sa pagduol na nila ka Hesus, nakita nila nga patay na siya ug iyang gihatag, gisurrender ang tanan gayud. Wa sa gibilin alang kaniya tungod og alang sa kabubuton sa Dios. O pagkanindot, kung ingon pa niya ana ang atong pagsalig sa Dios. Dunay uban nato no dagko ibagsalig. Pero kadaghanan nato usahay dali kay maluya labi na kung dunay mga problema. Dunay mga krus nga giatubang. Apan ang mahal nga Birhen Maria iyang giatubang ang krus, diay nagbitay ang anak. Apan puno siya sa pagsalig. No, mihilak siya, ibako siya, naganto siya, apan wala siya mutalikod sa Ginoo. Wala niya mahayi ang Ginoo. Iyang ginawat ang tanan nga kabubuton sa Dios. Kini og tungod og alang kay gisultian man siya nga mahimong manuluwas ang iyang anak. Balikon ko may suon hinaot ang mahal Birhen Maria dunag gyud tay dapit sa atong kasing-kasing. Kay dunay daghang mga Kristiyanos bidawat ni Jesus nga anak sa Dios apan wala mo dawat nga inahan ni Santa Maria, anak ni Santa Maria. Wala mo dawat ni Santa Maria nga inahan sa Dios sama kanato. Wala mo dawat, wala mo ila ni Santa Maria nga inahan kanatong tanan, inahan sa simbahan. Pagganindot no ang tanan mudawat o magpasalamat sa Dios o mudayeg sa itong langitong inahan. O Maria, amo langitong inahan, iampo mo kami. Sa tiilan sa cross, sa Jesus mitugyan sa inahan ngadto sa tinunan si San Juan. Masaligon kitang mopadangat sa ato mapangaliupo ngadto samahan sa pag-ingon, Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga ang simbahan, sama kang Maria, magbaton og kasing-kasing nga musagop sa tanang katawhan. Magampo kita. Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga sila nga naghupot og katungdanan sa pangagamhanan, sama kang Maria, maantigong magpakabana sa mga pangginahanglan sa mga tao, ubos sa ilang pagpangalagad. Magampo kita. Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga ang mga ginikanan og mga magtutudlo, makasundog sa panig-ingnan ni Maria diha sa iyang mapinanggaong pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangama ni Maria, dungga kami. Nga ang mga masakiton og sila nga naghambin og mga balatian, mahupay sa maamumahong pag-alima sa langit nung inahan.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot. Mapayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na sila nga may dakong debosyon o gugma sa langit nung inahan. Makig-uban na sa bulahang Birhen Maria didto sa langit nung gingharian. Magampo kita. Amahan sa pangaman ni Maria, dungga kami. Amahan, gipili mo ang bulahang Birhen Maria, itugot ka namo ang grasya aron mapanalipdan kami ubos sa landong sa iyang kupo sa gugma ug kaluoy ug magadangat kami ngana sa langit nung puloy-anan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog. Dawata o Ginoo, kinig among malagasa, timaan sa mong gugma, sa gumausan usa. Kining pao, kining bino, inamasa kamo sa tao. Ahang imo mga grasya, bunga sa mong pangalian, ihatag na kalamo o langitong amahan. Maigsuon bagampo kamo aron ang inyo ug akong sakripisyo dawaton da sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa kapuslanan sa tibuok niya nga santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imo anak, nagahalad kanimo Ginoo sa magasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon pinaagi nining pagbinaluay sa mahalad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw inyo makasing-kasing. Amo lang gibayaw nga to si Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo sa among pagsaulog nining pangilin sa bulahang Birhen Maria ug pagdaig kanimo tungod sa imong mga gasa. Sa iyang pagdawat sa imong pulong diha sa iyang putling kasing-kasing, nahimo siyang takos pagpanamkon kaniya sa iyang ulay nga tiyan ug sa iyang pagpakatao sa magbubuhat sa kalibutan, iyang giandam ang paghimugso sa simbahan. Sa iyang pagdawat sa tilan sa krus sa kabilin sa Dios nung gugma, iyang gidawat ang tanang katawhan isip iyang mga anak nga mataw sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagkamatay ni Kristo. Sa pagpaabot sa mga apostoles sa gisaad nga Espiritu Santo, iyang gihiusa ang iyang mapangaliya sa matinunan ug busa nahimo siya nga sulundon sa simbahan nga nag-ampo. Sa dahang gibayaw na siya sa himaya sa langit, iyang gialirungan ang nagpanaw nga simbahan sa inahanong gugma ug mahigugmaon siyang nag-aga kanamo padulong sa langit nung puloy-anan hangtod sa mayaong pagbalik sa Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos, nagadaig kami sa imong himaya diha sa pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitahasan. Dayon ang lagaon sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitahasan. Santos nga ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay may Espiritu ang pagsantos sa mga gasa, ang mahimo kinialangkan namo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang ako lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakales, mipasalamat kanimo pausab, mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kales sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nya'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron na masala mapasaylo, buhata kini abahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron maghandom sa kamatayon o pagabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimamahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga angayan, nga moatubang ug malagad kanimo. Himuang nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ay mga simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sabang maisuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diya sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolas o sa tanang mga santos nga nagatuman sa mong kabubuton latas sa katuigan, ilabi na si San Vitalis nga among patron. Uban kanila amoy kaong daygon o among kahimayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa gahanturan. Amen. Amen.
Gituluan kita pagsangpit kanunay sa itong langitong amahan ug busa magiusa kita ginamit ang mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw na panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik nga Hesus Kristo, among manunubos. Kay imo malaging arian ang ahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imo mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among masala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanin. Karon ito pakita ang timaan sa atong panagsaunay. Panagdait manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apal ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento. Mahimong kaming takos sa pagtambong sa bangkite sa langit. Kami nga ubang pagtahod nagapasidungog sa dumanan sa mga Birhen Maria. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, darang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Dios.